Naung daw sa sunog ang usa ka restaurant sa Lake Cebu South, Cotabato. Napasagdan matud pa nga mga gadget nga nakasaksak sa electrical outlet ang ginalantaw nga hinungdan sa insidente. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Guys, sunog! Oh my God! Guys, sunog! Sunog! Gikalisang sa mga residente ang dakong kalayo nga paspas bilamoy sa usa ka gambalay nga nahimutang sa daplin sa National Highway sa Sitio Tabite, Barangay Poblacion, Lake Cebu, South Cotabato, pasado alauna kagahapon sa hapon. Gilayon kining girespondihan sa Bureau of Fire and Protection Lake Cebu human mi-report gilayon sa buhatan ang tag-iya mismo sa mong establishmento. Nadeklara kining fire out human ang 5 ka minutos nga firefighting. Nakaagi na sab ang mga sakyanan nga temporaryong natanggong sa maong kadalanan gumikan sa maong sunog. Matud sa BFP Lake Cebu, ang maong nasunog usa ka 2-story nga balay nga dunay restaurant nga sagad gama sa light materials. Hinuon walay naangol atol sa hitabo. Dugang sa BFP nga matud kuno sa tag-iya sa balay, nagsugod matud pa ang sunog sa kwarto nga ilang ginatulugan sa ground floor sa maong establishmento. Pag-ablik kuno niini sa pultahan, mibungad na kuno ang dakong aso nga giubanan og dakong kalayo. Sumala pa kuno sa tag-iya nga ang posibleng tinubdan sa sunog mao ang mga gadget nila nga napasagdan nga nakasaksak sa electrical outlet. Sabi daw nila baka nakalimutan nila hugutin yung mga karapak nilang mga gadget, kumbaga charger or power bank daw. Gibana-bana ang moabot sa kapin na 470,000 pesos ang danyo sa sunog base sa inisyal nga tala sa VFP. Apan, posible pa kining mokambyo human nga magsumite og affidavit of loss ang mismong tag-iya. Gumikan sa hitabo, dunay pahimangno ang kabumberuhan. Kung nagluto tayo, huwag natin pabayaan. Kung nag-ano man tayo, kung may mga appliances man tayo na hindi na ginagamit, dapat hugutin na rin sa outlet talaga. Efren Mamak, 1 Mindanao.